ang yampo unta guys nga ang mga taong taas kadug pride nga di jud makabot ang ilang pride nga di sila pwede magpahiubos nga unta alang-alang lang tas mga tiguwang alang-alang sa tay nanay kay mga tiguwang na unta ang mga pride unta paubos na kay hapit ra pambalik ka Ginoo at kay bawas panahon karon ja ang mga tiguwang padung na sila mo sa na mazihang giampos Ginoo nga unta ang mga pride ipaubos. Hi guys, karon di ay agaheng kuan kanang na video na gimo di ko ice candy nga kuno ay kanang na nangka kay ang nangka nga pinalit guys Alicia kuan kanang na adak-adak ko amanja sayang kaadyo og kuan kanang na madaot ra so ang himog ice candy ja kuan na ganing ice candy yan sayang dani kanang na ay kaan ra ba konsumo lang, dyan sunod, pwede po negosyo, pohon-pohon. So, ahang asoya, so dyan nun guys, og himo, og kuhan di vacancy. Dyan guys, karon di, mag-istorya sa alaman data, kanang, well, nagkuhan ko, nagbangan ko daring ay sindi, kanang na ay, sakit bitaw dyan guys, sa mga kuminsang gibasa dito sa vlog last, nga si ay sa palayasin ko no sa Pamilya House ako kunin makapalayas kay daan ko so season na kuan nga makapalayas ko so luhi ka din ta pagpalayasan kaya baga say mo mga dap pa magdita gusto ta mga dap kana pa kang palayas ta anja pasalamat ko sa tanang mga kanang nay mga good comments dito sa hang vlog anja kanang nay malagi niyon sila nga ang apo da kakadog tabang jud sa tinadlaman jud dagtabang na sa tay nanay kay mo din na lang sa liganan. Diya guys, namangat pa ko sa mga comments kay utok bulinaw nang nagtambag ni Muti Floor. Na si Aisa na hinuon ang palayason nga maoy dakog tabang. Nga maoy madali ninjo. Tinuod jud aron tinura na. Diya ako guys, sige ko kampo nga unta magbalik na ang mga karang nagkasamaan ng loob kay Ozan hinungdan ang pride grabe jang tag-asag pride apo sa sangkos sa langit ang mga fried mazatag fried chicken unta na bitaw tinabitaw sa guys dapat ang kaning pride nato iyating i-down kay para sa tong mga ginikanan nga tiguwang na kanjung ningon nga unta sila sa tay sinanay dapat panahon nanta nga malipay sila nga di sila tagaag kasakit mga kaguo sa kinabuhi kay mga tiguwang na dapat karon time na anta nila sa tignanay ron nga magapi-happy na nga di sila maka-feel og kaguo kay mga tiguwang na pero saan taman na may mga tao nga imbis nga kanang na ay magpaubos na manunta kay tanan mo din nakasa kita man tanan di man ta perfecto jud ja kanalaging chicken fried chicken kaning fried ka mao ay makadaot sa kanang nay dagubot kay di lagi magpaubos puro kanang mapahitasin diya guys ako kay nakita mo sa ang ice candy kaning ang ice candy ron kanang na ay kritis pa ni diya sunod guys ang mga borders dari kay daghan may borders ron so sunod maghimo na ko dani guys nga hanang ibalik diyan silang ipatilaw dani kay arang lamian ni kay ko ani kana na inangka ja kana na ay sunod magnegosyo na ko dari bahala ginagmayra basta kay kanunay magipon ko candy ice ja kana na ay magkuan ko kanang tindahan gamay sa gawas kay madto na naman guys nay musud ginagmay kay di pwede nga sila magpagawas sige pagawas way musud. So, akan si insik na guys, sa manakinahang na magnegosyo tag hinay-hinay para makabawi ta sa atong gastos adlaw-adlaw. So, karon nahaning ipuning ice candy guys, so di ba na kansi? Depende sa imong nagasto. Ja, tanaw na to og kana na ay
Pilay tubuon nato sa atong napalit nga mga gipang sagoldan ning paghimog iskindi. So karon guys, inja hamong patanawon nato sa gawas kay kanang naay nagpapanday ko og tindahan sa naman na hanja. Kanang naay singanda na gamay ra nun sa guys pero naas gawas dari sabay. For sure nga amo pang mga cosmetic nga paninda namo matago ra si Jack kananay kananay sige nami kasudlan nga dito ra sila kay grabe jud namong kakalat ug dari sa kananay sud na maibutang ning among mga tinda ang kapit kadto guys lisod pud kadto wa mi jud mi tindahan mao na nga nanadyo ko pa gama dito sa gawa sa man ko tanawon ron tanaan mo na ho kanang kuan ja maghihap na tas kuan ja tatagad mo gawas ko kaya hang tatanaw ni Joga hanggi pa kon 2 days pa na nilang gitrabaho guys tiraras dodo kata among bunso unja napi isa gidana mo para duha ra sila mag hinahinay og dek datos kuan amo laging gi patarbahong tindahan ko mo lang hanggi mga isinde ay po na ba natin kaya in case ukon pero magnegosyo di ba kansi di 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, So 40 if mahalin din ni day 40 tag 10 100 uy di ra kansi magnegosyo pero ang nangka pinalitan pud namon ning nangka pero salin naman ning nangka so 400 Jis mo dyan nga na ni. Di ba boy? Tag-jis niya ni. Jis ba eh. Napaday 5 ron. Pero ipalit din mo si Mason. Tag-jis man. Saan ka man ka? Nagdagtal si mga skills. Kumani. Pero di ni paano magalitan. So yan ang Olivia. Hi guys. Diyan na demi sila attorney Kabatos. Ay Judge Kabatos day guys. Kaya diba nakaong namin mga kananay di may kasabot sa legal or sa saunsa magkabot sa Ginoo mga tanang priminay ni kay kamao ni siya so ni amis ila ron attorney di ba attorney mag-imensyo mag-ilak tugayan mama di ba tilitabi ko kahit man magpailak ko bye bye thank you attorney Ganahan ko dani mo. Ganahan ko dani mo video kay daghang comments. Daghang mo comments. Dili ako mo regret ni wala ba. May mo unang lasong naitabo. Dai maingon dani nga oy aha nang ninang. Dahil ko ano di ko no kaila. Anja. Pero sunod nakalimot ko. Kaila di mo niko dili. Tanaw lang sa follower ba? Thank you, Tiny. Bye-bye. Salamat sa kanunay yung pag-advise. Pinahangad dyan ka, Day. Not comply. Compliance. Salamat, ha. Bye-bye. Thank you. Asam ka, Day? Diyan, guys. Pagkahapon, pwede dyan ang kuyawa, binagang sanay ko, nagmagat na dyan nga nahina kay kasi Zumar, nila kawa man ang hid. Dyan, ano, radi ay, mauto nga hamatang, dabo-dabo, kasaba. Pero tanaw ko nga, naramaday po, madyo na naman, ano, ramadi sila. Kuyawa na, hagasan na ning dong, kay, isang oras ka pinawa, awa lagi man ang hid. Sabi ni mga bata, karon kay mga wala may pakialam sa mga taos palibot, o mag-ubag asa sila. Moto nga di aramado kanay kay sa nanura di ay sila nga silingan namo unja tubagan malaman tag ngislit pangutan mga tawa raman nga nari ko sila sa dagat pero di jud maadyo nga di man nang lagi mawala kay mag-uupod tayong taon
Pwede na naghadlot ka guys, asar sa buboy. Nano di ay. Kana pag kana sa kuskuha. Ah, nagagawa ka sa go. Suga. Sugay. Oh, Nagana oy. Bisukol ko na ko ba ko nagbisukol ko na magsipon tingin ko ginuha ka tong bataan. Kon ka ni Bakrab. minta yung bird kalau kita. Ha? Wa kita iyo. Ang iho. Pating ba? Yabang. Hala, nagkuha mo sila shrimp. Nagduwa ang shrimp ako. Ikaw, ka muna sa do. Wah, kung bilang mo sila na kay Dako. Mao makakita ko nila. Kau na tuanan ni Sukaw. Bird kami ray hayag na suga dito. Dako na ba mo? Hindot to. Si Mario lami magluto dana. Butang kasukan. Pati ko. Yawa. Ada basket na sa uli. Ina magbug na Tawag uli. mo, balik ko ako. Sige. O nagbalik ni mo boy pika sa agi ha. Nga portahan kay matuog na sila. Ikaw ka muna po daw. Kaya ko na kayo. Ugma namin. Narbaho na sila. Huwag mo pahuway na. A few moments later. Hi guys, good morning. Ganda yung magluto ko. Butog sa baboy. So ahan na siyang pakuan sa pakuan kaya may anghit. Hi guys, ganag ko guys. Nato. Ahos, sibuyas. Kaya karne din napis ko. Nanay natin. Wala na ako gabi. Batakan ko dito niyo. Sinagdala kay videographer kaya sa video ulit ko siguro. Dito na kay batong. Ay, batong. Ito ganina, no? Diya guys, nakapalit malagimig ka ng bulinaw. Nga arang ka presko pa. Diya. Kuan ka nang naay naahanggi pa luto ni Madam Dolores kay lami ni sa luto og kuan. Mingang putang nanay Dani kay sinanay lami pud mo unon. Suka na tuba at gamitin para mga chicken ng bakti daan din ba. Sa unang panahon. Kutsara, ano? Ang ikarag. Mga pagawang asin. Tineng! Murag kinilaw din. Baguwang ng asuka. Gusto na to ni. Gusto ng dahon. Katong dahon ko. Ato yung pagpabiduhan na sa desa ibang Sabi ba, unjara ko karang pinutos na. Huwag ko kung giaros o ang kuan man. Vlog. Murag rebuild sa dumongan. So kani guys, gikan nilas kanang bulanong dako. Mas ganahan pa mo tanaw sa bahay ni bulanong dako guys. Gikan ni nila. Ang gipalit daghan kaadyo. Napa jay patabang ginamos. Ano to sa gulang ko ang kuan. Para? So padadyon sa tasahang gi luto kanina guys, kanang nay mao malagi ring sa ato kog video sa kang Madam Dolores nga inanan nga bulinaw. So mo na niya gahang sinabaw nga bukog sa baboy. Kaya makahigo pag sabaw tong nagtrabaho. So pa din na mapatanaw ni Jo guys, so kung sa sila nagtrabaho dapit nga himong tindahan. Just tataed. Tataed. Tataed ja kay mga owner tataed. So, lami man sini guys, lami man sini kanang naay udto o kanang naay sinabaw.
kay kanang gabi karong panington. Ito guys. Nagpatrabaho lagi ko dito sa gawas. Gawas sa kuan. Gawas sa gate, ginanilain kay daghan lagi may mga kalat nga mga paninda. So sagol kay mobalik ko sa ang negosyo nga garage sale. So mabahala og kanang naay dasagon saan sa ray mga paninda dari basta at least na jud ni tindahan dari pud gay needs jud dari sa mga lugar nga magtinda-tinda kay nay mga borders nga mamalit lazo sila palitanan. Ako sabi si gamo ang safety. Kasi. Gamo ang kuan sa una atabay nya gihabugan ba. Hukupay. Dugang ko sa boroli do ha. Sa Boros. Di ba parat? Tungkol. Bawod na ko ni kuha. Saan sa parat? Bawod na kuha. Amora nagdagat. Parat kay sinabaw. Ito ta. Hay, majong hapon na dayon dyan. Tanay ang borders guys, nagluto si Jao ganang kuan. Gabi ko nun ni si Jao nga murag himong bula-bula. First time pa ko dani naka kuan. Kahibaw nga, pwede din ng gabi himo no bula-bula. Ang ingredients dani kanang bawon sa diyang ingan na ni Jao guys. So, mo niya, among borders dari, pwede ra magluto, pero mag-share lang kami sa among dash. Nawa sila, oh. Karon to ko kasuway ka. Pwede mo na murag maluya ba o sa snack pa pero butang itlog, butangan og kanang ahos, binta. Bumbay ba? Sudan. Bulang-bulang. Bula-bula nga gabi. First time pa ko nakaibaw. Ay, yan. Bitaw. Ang ibang good nila. Dahil nangnanan, no? Kuha, di ka. Dato dia. Wala ko nagluto. Ikaw gapon dia bulinaw. Bawan si... Sabaan mo nila. Parang mo sa niloto. Hi guys. Subscribe. Say. Pinod ka na eh. Dali na. Sabi, pangalan na yung recipe. Say mo, recipe ano eh? Chicken nuggets. Subscribe to my charger. Say recipe ano eh? Pantay na lang. Gabi. Fish fry. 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 It's ayahos. Tilawan ni na Ron. Sigurahan mo kang kamuti. Kuha na mga skin ka. Kang kasi. Darag nagluto si madam, magluto si nananan. Mangalan mo imong inananan. Lagay sa mga kapo nga sa katipilaran. Hello guys, welcome to my subscriber. Dahil mga borders guys nga makalingaw. Mga burgers. Wala ka sa to ni. Ilang buko Wala ni, dahil. Buntog digay ka. Hala, maduha ka sa mga sawa. Bana ni. Bana. Buwan na ito yung bana. Aldo. Agro. Kumbate. Tilaw sa, tilaw sa imong ininanan. Do! Ali na mo! May favorite. Dali na! Tinapati o. Ayaw! Ayaw, dada lagi, dada lang na dito kay karira ang tilawan. Di, tilaw ko na dyan ilang niluto. Una ko na niya. Ito na lang yung freezer niya. Akira. Diya, inito ni Jog mo. Pinito no, ganahan. Ay, ubos kayo, basi mo gahe, diha. Crispy fry, ilang gibutan. Nana. Ha? Crispy fry. Basta lasa. Na, delikado. Susunod mo mati kuwang doy. Hala. Lami si Ja. Kanang suka. Pares yung suka. Okay, silang menu. Paano mo ito kakatilaw? Rich kid mo ba? Ha? Rich kid. Yung balok. Rich ka di bitaw. Pupuri may pero kami nagluto na. Rich kid ka kasi. Hoy! Wala ka kaligo. Maligo. Pagkita ka.
Wala ko. Ito yung unang nakakana ba?